Oo, kung magsige kag tuyok-tuyok. Pila tayo? Okay na? Ah, okay. Sa inyo, sir. Ay, mati sa brato na. May din isda no kay brato ra kayo dito sa tuwa piting mahal lang. Kumbay. Are. Dilo na. Wala ikulikot. Katong kuantew. Murag humo to excellent. Silin. Ano? O kana. Murag nindot na umot. Ay silin. Excellent. Ikaw, ano na, pila? Naisin pila ng suka mo na isin Nindot na excellent. King mo? Puti, diba? Ito so. Kini siya, okay sa so, sila yan yung king? Hindi. Singan to no? Basig kuan ba ini? Ginahan din mo mangki. Sibuk lagi ko mo? Balong sa duway lang gi kuan ani. Sa ko ilang gagubtan ka? Tumar man si Wiwi ni Tumar. Nara. Say mo ako, bili alang kog. Oh, kising oh. Naswildoan siguro ni. Naswildoan na. Kaswildo na swiwing. Sana all. Swildoan siguro ay. Naswildo na. Wen, naswildoan ka wen?